Mayong hapon sa tanan, labi na sa mga kaigsunan ko sa pagtuo nga mingduyog karon sa atong pagsimba, sa atong pinilungang Bisaya, nga naa sa ilang mga panimalay uban sa ilang mga kapikas sa kinabuhi. Ako padayon ang panghinaot o pagkaampo nga kitang tanan, anaa sa maayong panglawas o buligan kita sa Ginoo sa atong adlaw-adlaw nga pagkibisog nga diin ang balang espiritu may maghahatag kanato sa kalig-on, kabaskog, kadasig aron kita magapadayon sa atong kinabuhi, inubanan sa pagsalig sa atong Ginoong Kristo. Nining kahaponon, anya na kita sa ikaapat na Domingo sa bulan sa Enero, kadiin nining adlaw, Enero 23, atong isaulog ang Bible Sunday. Kadiin atong gihatagan og dako nga pagtagad o pag-awhag sa tanan mga kaigsunan sa pagtuo, sa tanan nga mga Kristiyano. Nga hatagan natong dakong bili ang pulong sa Ginoo nga naa sa Biblia, atong hinuklugan, atong basakon, pamalandugan kay ang iyang mga pulong atong makuptan, atong kasaligan matud pa sa sulat ni Pablo kay Timoteo nga diin ang pulong sa Ginoo nga dinana sa Biblia may mohatag kanato sa kalig-on, kabaskog, kadasig sa atong pagpangalagad o magmatuto sa atong kinabuhi ngadto sa usa ka matinud-anon nga mga anak sa Dios. Busa nining atong pagsaulog atong hatagan og importansya ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Labi na kita karon padayon pagyapon sa pag-atubang sa mga dako nga hakit sa kinabuhi diha sa atong pandemya. Pero ang atong mga kasing-kasing sa kanunay nagatan-aw sa usa ka dako nga posibilidad nga in due time, in God's time, kita makahawa sa atong giatubang problema mga pagsulay sa kinabuhi. Busa mga kaigsunan ko sa pagtuo, padayon kita sa pagbasa, pagpamalantong, pagtuon sa pulong sa Ginoo diha sa Biblia. Sa uban pang mga kaakuhan, atong tanawon ng atong Cosmo News nga nasa atong FB page ng atong Cosmopolitan Church, na din ang tanang kalihukan, ang tanang gimbuhaton sa iglesia sa Timog Simana na atong i-post. Kadi padayon kita sa tuman sa gimbuhaton sa Ginoo bisan pa ning atong kahintang karon ang mga Bible studies, padayon ang atong church at prayer kada alas 8 sa gabi o Cosmopolitan Church prayer time kada alas 3 sa hapon gikan sa Lunes kutob sa Biyernes magapadayon ug uban pa mga kalihukan nga din sa atong mga organisasyon, mga padayon. Nining adlaw sab ang atong face-to-face akong paabot kaninyo nga wala pang gyapon tay face-to-face sa sunod nga Domingo pohod tungod kay mao kanay gidesisyonan sa atong church council. O paalala, pahinumdum sa tanan ng mga miyembro sa konsilyo nga sa katapusang Domingo sa Enero ana kitay regular council meeting sa tuig 2022 sa Enero 30. So, tanan, kinalan mo submit sa ilang report on time o ako na hinaot nga ato kining tambungan ilabi na sa mga members sa council aron matukipan nato kung sa atong gibuhaton katubangon sa atong iglesia. Sa uban pang mga kakuhan, nagpasalamat kami sa Ginoo tungod sa mga anak sa Dios nga nagapadayon sa pagpadala sa ilang mga tithes, offering, and pledges. Bisan pa nga wala tayo pagsiba face-to-face, pero ang inyong pasalamat sa Ginoo kay padayon niya kung siya sa pagbubo, sa iyang grasya at padalayan kaninyo, inyong gihatagan ng nakubili, ang pasalamat sa iyang kayo, inyong ipadala ang inyong mga tithes, offerings, and pledges. Pasalamat kami tanan. Kung akong giyawag ang tanan mga membro nga, ang inyong mga tithes, offering, pledges, ipadala ninyo through our land bank account or GCash, nga din GCash number sa atong treasurer. So, salamat kaninyong tanan. Kung nagpasalamat usab kami sa padayon na pag-ampukay sa matag usa aron kitang tanan magmadasigon pa sa atong pagpangalagad sa atong Ginoo. Padayon ang atong pag-ampo sa tanang mga kaigsunan na naay mga sakit, labi na sa atong mahal nga pastor, sa Pastor Alvaro Sintorias, and the rest of our fellow members, fellow brothers and sisters na naay mga balatian nga gipamati sa ilang mga alawas nun nga kinabuhi. Atong sa panyampo ang atong iglesia nga din magkayo sa kita sa kanunay. Nagpasalamat kita sa Ginoo sa mga kaigsunan nga nagsaulong sa ilang adlaw na tawhan karon
nga nakapost sa screen sa atong FB. Atong pasalamatan ng Ginoo sa ilang kinabuhi. Kabisan pa sa atong kaintang, nagpasalamat gyapon sila sa Ginoo sa ilang adlaw na tawad. O sa tanan nga nagsaulog sa ilang wedding anniversaries, happy wedding anniversary kaninyong tanan ug happy birthday ang Ginoo magapadalangin kanatong tanan. Ninintak na mga kaigsunan ko sa pagtuo, atong andamon ang atong mga kinabuhi, ang atong nahuna sa pagtuo sa Dios pinagi sa atong hiniusang pagsimba. Dahigon ninyo si Jehova, dahiga ang Diyos nga ana sa iyang balaang purianan, dahiga siya diha sa kalangitnan sa iyang gahom. Dahiga siya tungkol sa iyang mga buhat ng gamhanan, dahiga siya sumala sa iyang labaw ng pagkahalangod. Dahiga siya nga adunay huni sa trompeta, dahiga siya nga adunay salteryo ug alba. Dahiga siya nga adunay gagmay nga mga tambor ug pagsayaw. Dahiga siya uban ang mga tulunggon nga pinundasan ug organo. Dahiga siya uban sa mga biyang-biyang nga puno, dahiga siya nga adunay mga biyang-biyang nga malano ug tulo. Manindog kitang tanan alang sa pagkawit sa padayon. Ang Diyos dalay kung sa iyang katawan, magbubuhat siya sa nagkakaptangan. Simbahon ta sa malipayong awit, daikon ta siya pagbating nga hingpit. Ang kalangitan nagsidlak sa kahayag, adlaw bulan bituon nagatanyag, kabukiran kapatagan manunhaw, nagpahayag sa Dios tanang adlaw. Ang kapulakan ng alimyong kanunay, matinaw nga tubig nagapaagay, bug na hinuyuhoy sa kahanginan, binuhat sa atong Diyos Amahan. Ang Diyos dalay kunog pasalamatan ta, kalibutan ng sangyaw sa gahom niya, atong tingog ipalanog kanunay, daigong ta siya pagbating alunsay. Magdampo kitang tanan. Makagagahom namo nga mahal nga langit nun, aniya kami hinihiningtak naa sa imong presensya. Among giusa ang among mga pag-ampok na ikaw ang masinati sa matag-usa ka namo. Pinalaagi sa imong balaang Espiritu, among mata kanimo ang pagsimba nga hindi. Ubani kami karon ug dawata ang among kaugalingon diha sa imong atubangan. Kinintanan among giampo sa mataangis ang ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Atong hinusulan sa atubangan sa atong Ginoo ang atong mga kasalanan. Aron kita nga makaduol kaniya ug iya kitang panalanginahan. Manampo kita. Makasasa kami o among amahan. Lain-lain ug daghan sa among sayo nga nakapahilayo namo kanimo o sa among isikatawo. Makasala kami sa pulo o
buhat o una-una. Sala kaming diliwan. Sugid namo kaning karon ang among kalakasan. O Diyos, o pasayloa na kami. Tungod sa dakong gugma sa atong Dios Amahan kanato, iyang gihatag ang iyang bugto nga anak aron kitang tanan makaangkon sa kaluwasan ug kinabuhing dayon. Ipasaylo na kita sa atong Dios tungod sa atong pagtuo kang Kristo Jesus nga atong manluluwas. Halle, halle, halleluja. Halle, halle, halleluja. Halle, halle, halleluja. Halleluja, halleluja. Halle, halle, halleluja. Halle, halle, halleluja. Halle, halle, halleluja. Hallelujah, hallelujah. Giyawag tanan sa pagtindog ang ipagtahod sa pagbasa sa pulong sa atong Ginoo. Nga makita diha sa Ebanghelyo ni Lucas kapitulo 4 bersikulo 14 kutob sa 21 nga nagaingon, unya mibalik si Jesus sa Galilea nga gigamhan sa Espiritu Santo. Mikaylap nitong dapita ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya didto sa mga simbahan sa mga Hodeo ug gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, mao kini ang dapit diin siya nagadako. Miadto siya sa simbahan sa mga Hodeo sa adlaw sa ipagpapahulay. Sumala sa iyang batasan. Mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Gihatag kaniya ang kasulatan ni Propeta Isaias. Gibukhad niya kini og sa pagkakita niya sa bahin sa kasulatan nga iyang gipangita, gibasa dayon niya kini nga nagaingon, ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Kay gipili niya ako sa pagwali sa maayong balita sa mga kabos. Gipadala niya ako sa pagsangyaw nga may kagawasan na ang mga binihag og makakita na ang mga buta. Gipadala niya ako sa pagpagawas sa mga dinaog-daog o sa pagsangyaw sa mga tao nga karon mauna ang panahon nga sila luwason sa Ginoo. Unya gilukot ni Jesus ang iyang gibasa o gibalik ngadto sa pinialan niadtong simbahan ug milingkod siya aron sa pagsugod sa pagpanudlo. Ang tanan mga tao mitutok gayud kaniya. Mingon si Jesus kanila, kini nga bahin sa kasulatan na tuma na karong adlaw samtang nakadungog kamo niini nga gibasa. Mao kini ang pulong sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkatahong pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi. Pagkatahong pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi.
void of any light. Who has the answers? Who holds the key? Who plants the seed that causes life to be? In one small moment, one strand of time, chaos to reason, nonsense to rhyme. Morning out of night, darkness into light. Creator God, Prince of Word, the origin of life. God is the breath of life, source of our being. God holds in hand the seed of every soul, eternal living stream, never-ending fountain, Genesis of all that is and all that is to be. Spirit of God, the breath of life. Who paints the sky in all its beauty? Who shapes the mountains with his hand? Who forms each wave that crashes on the shores? All creation bleeds, all creation reads, all creation lives at God's command. You are the breath of life, source of our being. You hold in hand the seed of every soul, eternal living stream, never-ending fountain, Genesis of all that is and all that is to be. Spirit of God, the breath of life, the breath of life, the breath of Mayong hapon kanatong tanan. Ang Dios manaa kanatong tanan ining taknaa nga may muhatag kanato sa kaalam sa pagsabot sa iyang mensahe nga atong pagadawaton karon. Magampo kita. Itugot o Dios nga ning taknaa ang imong balaan nga presensya masinati sa matag sa kanamo. Gamihin kami ang mga amahan aron among mahatag diha kanimo ang usa ka taas nga pagsimba nga diin ang among mga kinabuhi maimong gihala diha kanimo. Ang kuna o Dios kini nga among mga kasing-kasing ug nahuna aron kami maimong tapos diha sa imong atubangan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang kinabuhi diha sa gahom sa Espiritu Santo. May usa ka panultihon nga nagaingon, if we treasure the glory of Christ, we are going to love the ministry of the Holy Spirit. Pagkanindot
nga sabton o ilabi na pagkanindot tan-awon kung ang atong pagsabot mainubanan kini sa pagbuhat sa tinuod nga katuyuan niining panultihon nga atong nadungog. If we treasure the glory of Christ, we are going to love the ministry of the Holy Spirit. Sa miaging mga simana, atong nakatunan o napamalandungan ang panahon sa pagbautismo sa atong Jesucristo dito sa tubig sa Jordan. Nga din kung atong unaw-unaw, kung atong sublion sa pagsulti sa pag-usab, ang bautismo mo ay pinakasentro sa atong identity, agig mga sumusunod sa atong Jesucristo. O kini, ang bautismo usab nagapamatuod nga ang gugma sa Dios sa matag sa kanato sa kanunay atong nasinati. It affirms also our commitment to fulfill God's mission in these present times. Sa atong pagbabautismo, sa atong pagdawat, sa atong Jesucristo, agig manuluwa sa atong kinabuhi, quote-unquote, atong kinintimanan, nga atong giapirma o atong ipamatuod, nga kita, ana ay kasing-kasing na nagkumit, naghatag sa atong kinabuhi, ngadto sa pagtuman sa misyon sa atong Jesucristo nining atong panahon karon. Sa teksto nga atong pamalandungan o sa teksto nga din mo ay atong pamalandungan nining kahaponon. Sa Lucas 4:14-21, mo kini ang unang salbo o talan-awon sa pagsugod sa ministeryo sa atong Jesucristo diha sa Lucas. It is Jesus' manifesto for the work ahead. Usa kini ka deklarasyon sa gimbuhaton sa atong Jesucristo sa umalabot. Ang Lucas naghatag kanato sa talan-awon may tungod sa ministeryo nga atubangon sa atong Jesucristo sa iyang umalabot nga gimbuhaton sa iyang kinabuhi. Danon ko kamo sa usa ka istorya. Kung ginapunta nga makatawa mo o dili man okay lang. It reminds me nga diin dayo usa ka tao nga hubog ganing agi dito sa suba nga diin yan ang higayuna dahil pare o pastor nga nagbautismo niya itong higayuna. Sa pag-agi niya, siya naka-desisyon nga magbabautismo usab. Ug ingon siya sa pastor, Pastor, pwede ba akong magbabautismo? Susama sa imong gihimo niya ni mga tawana. Niyon ang pastor, Mister, andam ka na ba nga makita si Kristo sa imong kinabuhi? Ang tubag dayon sa hubog nga lalaki, yes, Pastor, andam gayon ako nga makita si Kristo sa akong kinabuhi diha sa akong pagbautismo. Diha dayon, itawag siya ngadto ni sa pastor dito sa suba. O sa madaling sabi, gilublob siya sa pastor o nangutana ang pastor. Karon igsoon, imo bang nakita si Jesus? Ang hubog ni sulti, wala man pastor. Wala pa man pastor. Sa ikaduha na gayon, gilublob ulit sa pastor ang lalaki nga hubog. Medyo dugay-dugay. Sa iyang pag-ahon, nangutana ulit ang pastor. Igsoon, imo bang nakita ang atong Jesucristo sa imong kinabuhi? Niingon ang hubog, wala niya akong pastor. Medyo nairita na ang pastor. Busa, iyang gilublob ang tao, mga 30 segundos na din, nagsikat-sikat na dito sa ilawom. Sa pag-ahon, miyon ang pastor, Iksoon, iyo bang nakita sa imong kinabuhi si Kristo? Ang hubog ning sulti sa pastor, Pastor, siguro ka ba? Sigurado ka ba nga mao kini ang gikahagbungan ni Kristo nining tubiga
usa ka katawanan nga istorya may tungod sa bautismo. Usa ka katawanan nga istorya nga diin gihatagan og dakong pagtagad kung unsa nga klase ang atong bautismo nga atong gidawat o atong gihatag sa atong Ginoong Kristo. Kaya sabi ko kanina, last 2 weeks, we hear the story of Jesus' baptism. And as he came out of the Jordan River, atong nabati o atong nabasa, nga day tingog na nagaingon, "This is my Son, the beloved, with whom I am well pleased." Ang mga pulong nga nasinati o nadungog sa atong Jesucristo pagkahuman sa iyang bautismo, mao usa ka pulong nga puno sa hagit nga gidawat sa atong Jesucristo ug kanato. Nga nindawat sa atong Jesucristo ang atong manuluwas ug atong gidawat ang hagit sa pagpadayon sa misyon sa atong Ginoong Kristo. Nini nga dawa sa atong patukuran ng teksto, atong makita ang kamatukuran sa kinabuhi ni Jesus nga gigamhan sa balang espiritu pagkahuman sa iyang bautismo. Kamatukuran nga nagpakita kanato sa resulta sa usa ka kinabuhi nga ang nagalihok niini mao ang gahom sa balaang espiritu. Gahom nga may nagalihok kay Jesucristo ngadto sa pagsunod sa pagtuman sa dakong plano sa Dios ngadto sa iyang katawhan, ngadto sa iyang mga binuhat. Plano sa Dios nga ang mao nga pagpadayag sa manindot nga balita sa kaluwasan para sa tanan. Maayo nga nindot nga balita nga mao'y gikinahanglan karon, ilabi na sa atong kahimtang nining atong panahon. Daghan sa katawhan karon nga naa sa pagkawala na ipaglaom. Walay kalinaw ang ilang mga kasing-kasing mga nahuna tungod sa mga pangitabo ug sa mga kalisod sa ilang mga kahimtang. Kita karon, mga kaigsunan sa pagtuo, ang mga beloved sons and daughters sa atong Ginoong Kristo nga iyang gikaymutan nga mao'y mapadayag ug musangyaw sa mga tao nga karon ang anaa sa panahon nga diin ipamalita nato ang iyang kaluwasan nga nagagyan lamang sa atong Ginoo. Unsay giingon sa Roma 10:17, karon makaingon kita nga ang tao mutuo lang kang Kristo kung makadungog siya sa mensahe may tungod kaniya. Ug kining mensahe madungog lang kung may magtudlo niini. Mao kini mga kaigsunan sa pagtuo, ang atong responsibilidad, agig mga anak sa Diyos, nga gigamhan sa balang espiritu. Mao kini ang atong dako nga gimbuhaton, nga atong gidawat sa atong Ginoong Kristo, sa diyang ang atong mga kasing-kasing, nindawat kaniya, agig, personal nga manuluwas sa atong kinabuhi. Ug tungod niini, kitang tanan, gihatagan sa gasa, sa balang espiritu, nga may muhatag nato sa kagahom, aron atong mabuhat ang iyang gibuhaton. Kung atong basahon, ang Lucas 4:14-21, mao kini atong makita sa kinabuhi sa atong Jesucristo. Gipuno siya sa gahom sa balang espiritu, nga may naghatag kaniya sa kadasig, sa pagsangyaw, sa mayong balita, aron ang mga tao nga naa sa pagkawalay paglaom, anaa sa kaluoy ang ilang mga kahimtang, makadungog sa maayong balita sa mensahe sa Dios. Nga ang pag-abot sa ating Jesucristo mao ang pag-abot sa grasya sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Ug magkakuha kita ninig tulo ka puntos nga may atong sab nga gamiton agig mga sumusunod ni Kristo nining atong panahon. Kay kita naman karon ang mga tao, ang mga anak sa Diyos, ang mga sumusunod ni Kristo, ang magapadayon sa pagpakaylap sa maayong balita, may tungod
sa atong Jesucristo nga ang dala kaluwasan, paglaom, kinabuhing dayon. Kining atong kinabuhi nga gipuy-an sa balang espiritu anaan ay gahom aron atong mabuhat, atong maipadayag ang kamatuoran may tungod sa atong Jesucristo. Unang puntos, nganong atong kining buhaton. Unang puntos nga may maghatag kanato sa usa ka kinabuhi nga angayan diha sa atong Jesucristo. Kinabuhi nga diin nagapadayon sa pagpangalagad nga insakto diha sa atong Jesucristo. Unsa ang unang puntos nga atong makita? Ang usa ka kinabuhi nga gigamhan sa balang espiritu sa kanunay atong timanan nga kita giniyahan sa Dios sa kanunay aron atong matuman ang iyang mga sugo sa atong mga kinabuhi. Kung atong tanawon ang atong Jesucristo pagkahuman sa iyang bunyag, sa iyang bautismo, gidala siya ngadto sa waaw na diin gitintal. Pero tungod sa paggiya sa balang espiritu, kinintalan iyang nadaog. Wala magmadaogon ang yawa sa pagtintal kaniya tungod kay ang balang espiritu kami kunsad kaniya, kami hatag kaniya og gahom, mo'y migiya kaniya ngadto sa usa ka kinabuhi nga angayan at tubangan sa Dios. Mausad ka na ang atong masinati. Kitang tanan sa atong pagpadayon, sa atong pagpangalagad, sa atong pagtuman sa hubuton sa Dios. Unsa man ang atong mga kahadlok, ato ka ng papaon, kundi atong itanom sa atong kasing-kasing una-una. Sa adlaw natong pagtuman sa kabubuton sa Dios, pinami sa balang espiritu, ang pulong nga kitang tanan, giniyahan, atong masinati. O kung kini atong buhaton sa atong kinabuhi sa matag adlaw, kitang tanan at tubangan sa Dios, iyang kalimutan. Ikaduhang puntos, ang usa ka kinabuhi nga giyaman sa balang espiritu sa kanunay, punon sa Dios sa iyang gahom aron kitang tanan magmadaogon. Sa pagabot ni Jesucristo dito sa Galilea, o sa inyo dito, puno siya sa gahom sa balang espiritu aron ang iyang gibuhaton mahimong sa tubangan sa Ginoo. Mahimong usa ka matinud-anon nga pagsulti ug ang mga tao maminaw og mutuo kaniya. Sa pagabot niya dito, iya dayon gibasa ang pulong sa Dios nga puno sa gahom sa balang espiritu. Nga din iya kining ginuklugan ug iya kining gipasabot sa mga tao. Kinsa naghatag kaniya sa gagahom sa pagsulti niini? Ang balang espiritu nga may nagpuno, may naghatag kaniya sa kaalam, sa pagsabot aron maiyang may padayag ang kamatuoran sa mensahe sa Dios ngadto sa katawan nga nagkinahanglan sa maayong balita. Kita usab nining atong panahon karon sa atong pagtagad o paghatag sa atong kinabuhi aron atong mabuhat ang kabuton sa Dios. Ang Dios magapuno kanato sa balang espinagi, sa balang espiritu sa atong mga panginananon sa matag adlaw aron ang kamatuoran atong masangyaw maipahayag ngadto sa atong isig kaingon. Mao kana ang kasinatian nga atong nakita nga atong makuha nga puntos diha sa atong Jesucristo. Ikatulo sa katapusan, ang usa ka kinabuhi nga gigaman sa balang espiritu sa kanunay, i-empower sa Ginoo aron ang iyang gustong ipaabot atong maipahayag ngadto sa atong isig kaingon. The Holy Spirit will empower us so that the prophetic words of Jesus Christ will be served and will be known and declared to all people na may gustong pahayagan sa atong Jesucristo. Mga kaigsunan ko sa pagtuo, nining kapunon atong i-celebrate ang Bible Sunday. Nga diin atong makuha ang mga saad sa Dios nga may maghatag kanato
sa kadasig aron magapadayon kita nga way ko kahadlok sa pagtuman sa iyang gibuhaton. Pero kung dili nato hatagan og dakong bili ang pulong sa Ginoo diha sa Biblia, kining mga saad sa Dios nga kita iyang giyahan sa tag-adlaw sa atong pagtuman sa iyang kabuton, nga kita iyang punon sa iyang gahom, nga kita iyang hatagan sa kagahom aron atong ipadayag ang iyang gustong ipabot sa katawan. Dili nato kini makabot mga kaigsunon sa pagtuo kung dili usab nato hatagan og dakong bili ang mga pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Dili nato masabtan ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Pero kung atong hatagan kini dakong bili, susama sa gipakita sa atong Jesucristo nga iya nang nabatasan matud pa ni Lucas nga sa matag adlaw sa ipapahulay, iyang basahon ang pulong sa Dios nga may dala nga mayong balita ngadto sa mga katawan nga nagkinahanglan niini karon. Kitang tanan karon mo'y instrumento nini mga butanga. Kitang tanan nini karon mo'y giiyahan sa balang espiritu o gigamhan kita aron ato may panayag kini ngadto sa atong isig-kaingon. Matod pa dito sa Isaiah sa gibasa sa atong Jesucristo, usa kini ka mga pulong nga gikan sa Dios nga sulti ni Isaiah ngadto sa bayang pinili sa Dios nga gikan nga nahawas gikan sa opresyon sa mga kamot sa Syria, sa Babylonia ug sa Persia. Ug mao sa kini ang gibasa ni Kristo ngadto sa mga Hudyo nga ana ang ilang mga kinabuhi sa mga kamot sa mga Romano. Nga diin ang pagbasa niya niini dala ang maayong balita may tungod sa kaluwasan nga ipaabot sa atong Ginoong Kristo. These words have meaning for us now. Nga diin kitang tanan usab giawha, gihagit nga kining mga pulunga ato may padayag ngadto sa atong isig-kaingon. Kaya kung ato kining may padayag ngadto sa atong isig-kaingon, matud pa sa atong Jesucristo sa versikulo 21, nining adlaw, this scripture has been fulfilled in your hearing. Pero unsaon man sa pag-fulfill nining balaan nga pulong sa Ginoo, kung dili nato gamiton kining atong kinabuhi, kung dili nato gamiton kining atong kinabuhi, agi mga instrumento sa maayong balita sa atong Jesucristo. Ang atong Jesucristo nagaawhag kanatong tanan na kining paglaom, kining gugma sa Dios mao'y atong ipadayag ngadto sa atong isig-kaingon. He also calls us to be the one who bring good news to those who are oppressed, to the broken-hearted, to the captives, aron ang paghari sa Ginoo moabot sa matag kinabuhi. Mga kaigsunan ko sa pagtuo, dili kini nato og maugmaon ang pagsulti sa atong Jesucristo nga kining Eskriptura na fulfilled sa tanan nga nakadungog, dili kini nagkinahanglan nga ato og maugmaon, kundi karon. Kung ang atong kinabuhi gigamhan sa gahom sa Balang Espiritu, kitang tanan giawag nga atong buhaton kini aron ang maayong balita sa kaluwasan nga nagadikan sa atong Dios nga Amahan nga langiton pinaagi kay Jesucristo maabot ug madawat sa tanang katawan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sumala sa naisulat, siya nagasapwag, siya nagahatag ngadto sa mga kabos. Ang iyang pagkamatarong nagapadayon sa walay katapusan. Ang Dios nga mao ang nagahatag sa binhi ngadto sa magpupugas ug sa tinapay
nga kanunon magahatag kaninyo binhi o magapadaghan niini o magapatubo sa mga bunga sa inyong pagkamatarong. Sa tanang butang kamo iyang pagatuon aron kamo makapakita sa tuman nga pagkamahinatagon. Ug ang inyong mga gasa nga among pagadumalahon makapahimo sa mga tao nga mapasalmaton sa Dios. Atong daton karon diha sa atubangan sa Dios ang atong mga halat na salamat. Ikapu og mga saan. Tanang mga butang, gikan kanimo, O Diyos, ibalik kanimo karon alang sa buhat mo. Panalanginahan mo, gininga mo gihalat, gamita sa pagpatubo sa gingharian mo. Magampo kitang tanan. O buhing Dios, among gihalat kining mga gasa uban sa among mga kinabuhi. Panalangin kini among mga halat aron magamit sa pagpalambo sa imong gibuhaton niini kalibutan. Panalangin ang mga kamot nga nagahalad niini. Palambuha ang mga kinabuhi sa imong mga anak. Gamita usab ang among mga kinabuhi sa pagpamalagad nga hingpit diha kanimo. Uban ang among gugma sa pagsangyaw sa maayong balita. Pinaagi sa among Ginoong Kristo nga among manluluwas. Amen. Gimanduan ako sa Diyos, unang-unang bulahan. Tanang
Magampo kita. Dako ang among pagpasalamat o Dios nga amahan nga langit nun nining kapunon sa usa ka kahigayunan nga imong gihatag sa matag usa ka namo. Lagyo man ang matag usa ka namo, pero ang imong gugma mo nagbugkos aron kami mahaduol diha kanimo. Salamat among amahan sa kahigayunan nga kami nakasinati sa imong balang Espiritu Santo, sa imong presensya, sa among pagsimba karon. O ginawa kong tao Diyos, na sa imong atubangan kami usab imong gikaymutan. Kami usab amayan niya sa imong balaan nga presensya. Salamat o Diyos sa hagit sa imong nga pulong nga imong gipaabot sa matag usa ka namo. Nga kami susama sa among Jesucristo, imong gihatagan sa kagahom aron ang imong maayong balita masangya usab ngadto sa among sikaynon. Nga mao'y mo pala hawas sa matag usa ka namo sa among kinabuhi, sa among sikaynon, nga diin anaa sa mga kahadlok ug kabalakaw walay pagkabalaom. Salamat among amahan sa imong katuyuan nga para sa among kayuhan. Ug ginawa ta o Dios nga among kining may kinabuhi, among kining may padayag, inubanan sa among pagbuhat aron ikaw Dios may maya sa kinabuhi sa among sikaynon. Nining gahapon among amahan padayon ang among mga pag-ampo sa tanang kaigsuonan sa pagtuo, sa tanang katawan nga nagbangutan, ana sa kaluyahon sa ilang gawaston nga panlawas tungod sa mga sakit. Ikaw Diyos magauban o magalig-on kanila. Ako sa giapo Diyos ang mga nangita o trabaho tungod sa kawadon. Lord, ubani sila. Ako sa giapo Diyos ang tanang iglesia lokal, ang mga magbubuhat sa imong ubasan. Lig-una o Diyos ang among mga pagpangalaga diya kanimo bisan pa sa among mga kaluyahon ug sa among mga kawadon. Nining kapunon ang mga amahan, dungga ang pagkampo sa imong katawhan nga minduyog karon sa pagsimba diya kanimo sa espiritu kamatuoran. Dawata o Dios ang ilang makinabuhi nga ilang gihala diya kanimo. Ug nining kapunon ang mga amahan, ibubo mo sa matag usa ka namo ang imong panalangin ug bendisyon nga may muhatag sa matag usa ka namo sa kalig-on, sa pagpadayon, sa pagpahalagad, ug sa pagsangyaw sa imong balaan nga mga pulong ngadto sa among sikaynon. Nga may muhatag ka namo usab sa katakos nga among matuman kini. Katawan sa Dios atong dawaton ang iyang panalangin ug bendisyon nga may muhatag ka nato sa kadaugan. Ang Dios nga balaan nga puno sa gugma ug ang kaluwasan nga nagagikan sa atong Jesucristo ug ang pakig-uban sa Balang Espiritu Santo magauban kanatong tanan gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen, amen ug amen.